Diyos kay kuan man kanang ang ato diri a ang pagpadayag man sa tinuod kay ang ato giskutan diri sa kaluwasan man. So kinahanglan ni Elimayas. So makita ninyo na ang mao nga proseso labi na kay nakabidyo na ulaw ta. Okay. Ang role sa debate una kinahanglan musubay sa tema og dili mulikay sa isyu. So muna, di ba, ginan na kadaan ako na bro, kung may topic, is topic to topic. Kung unsa ang tema, focus sa tema. Focus sa tema, dili mo likay sa isyo na mo gamit na paduglay nga termino. So, okay mo ana. Okay, kaduha, tahuron ang moderator. Kaya ang hitabo, daghan na mga, daghan ako o nagihan, kausap ako nakaagi o usa ka debate nga dili kabalo mo tahod o moderator. Kunya, duha ra ba mi ato? Ako o ang ilang kauban. Nahitabo na dili nila ginatahod ang moderator. Okay? Unya ang mga kauban, snippet lang, mahimong audience. Pero kung siya nahitabo atong una, apil ang mga audience, nag-apil-apil. Pinahimong nagubot. Muna ito nga, Juan, dili mayo. Wala na lang itahod ang moderator. Kabalo ko kung siya rason atong anong ginagigubot. Okay? Kaya tulo, ang tubag na oo o dili, kinahanglan tubagon. Og oo o dili. Kung mga pangutana, tubagon yun. Kung dili mo tubag, muingan yun ko, moderator's time. Bro, tubaga yun, oo o dili. Bro, tubaga, oo o dili. Kung oo, siya rason. Kung dili, siya rason. Muna siya. Apan, pwede i-qualify. Ano? Okay. Kaupat, walay atake personal. Kaya naiuban mga atake. Pwede tamo atake sa to ang doktrina o sa simbahan. Pwede na ito natakehon. Pero dili, pwede mo atake o personal. Kaya bumutun man ka. Mga nana, mga pangit man ka. Mga personal ba? Below the belt. So, na yung mga something, mga yun nana. So, dili mo atake o personal. Kinahanglan, pwede atakehon ang doktrina, pwede atakehon ni mo ang simbahan. Sa baunsa ng mga pamaagi. Atakehon ni mo ang simbahan sa Katoliko, atakehon po ang simbahan ninyo. So, diha ng tangapunto. Pero dili mo atake o personal. Muna yung pasabutan na, walay atake personal. Atakehon lang ang agrumento o ang policy. Okay. Kinapa? Kalima. Pwede makabidyo o makarecord ang hintungdan. So, nana. So, kung na siya ito na ginatugot. Okay. Kaunom. Dawaton tanan version sa Biblia. Kaya ang Biblia, di malang usa. Daghan man mga nagkadaiyang mga version. So, ato na ginagawa. Okay. Ikapito. Pagmuingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan nga tubagon gayud kini. Okay, mao man sa balik ta sa uno, musubay sa tema dili mulikay sa isyu. Muna sa ikapito, pagmuingon ang moderator nga kinahanglan ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Sa oo o dili, sama sa tong role sa number 3. Ikawalo, dawaton ang standard referensya. Kay usa man na siya kabasihan na mahimo tang one-sided. Kung bisag diha sa balaod, kung diha sa panahon sa kaso sa korte, kung mo justify lang ang usa ka tawo di ginatuohan, kinahanglan usa ngadto sa duha ka mga testigo ginatuohan na sa korte. Muna part siya ang Biblia o ang referensya. Okay. Ikasiyam. Mubo lang ni tag 5 minutes ang pagbarog. Isa may affirmative dili bro. Okay. 5 minutes lang. 5 minutes lang. Sige. Okay, 5 minutes ang affirmative. Republic. Pag humansa pag-explain sa pagbarog sa affirmative, 5 minutes dahil i-cross-examine sa negative side. So i-cross-examine mo discuss. 5 minutes po. Ano? Okay. Pila man ka minutong kuha ni bro? Pangutana. 1 minute pangutana, 1 minute tubag. Wala butang niya? Oo. 1 minute pangutana, 1 minute tubag. Pero kung di na mo consume, pwede ra? Pwede ra. Ngayon na ka-okay na. Ila mo lampas. Oo. Tama, mo time man ta. Off time. Mata. Ano? Sige. Human, ang ika-onsing rules is 5 minutes ang pagguba sa negative side. Okay. Ikaw, negative bro. Negative. Okay. So, gubaon ni mo ang iyahang side. Muna gupo ni mo. Human na siya. Ika-dose. 5 minutes po cross-examine sa affirmative. So, ika na po na mo cross-examine na to sa iya. Okay. Affirmative side to negative side. Kaya 13, 5 minutes, last stand sa affirmative. So, no, dayon, another 5 minutes ng last stand sa negative. Wala na yung debate mahitabo. Niya na, time. Kung naman siya, ibalhuman naman. Final stand. Pag final stand na. So, diha nga panahon, mo stand ka pagpabarog.
Buli na kay close examen. Siya pud mo final pud sa iyang pagpabarog. Para na reboot, reboot tag gibalik. Oh. Last year ba ko ay close examen ni Bro Rosby. Uman na. Oh. Para sa gibalik sunod na pud siya mo reboot tag gibalik. Oo. Oh. Kinana. Okay. Ako ang punto. Oh. Okay na, wala question. Okay. Orasa. Ikaw sa pinipreyer sa tapro, no? So, okay. Ang puta, tungkutan itong pagalaman sa presensya sa inyo. Sa kalansamahan sa anak, sa Espiritu Santo, amin. Kinoon, nagpapasalamat kami ninyo ng adlawa, hilabi na sa grasya sa kinabuhi, ngayong gihatan ng ikanamo karon. Panalangin ni kami Ginoo, ang tagsa-tagsa ng ikanamo, nga magahisgot, nga na sa mga pulong. Pinautunta na Ginoo, imo kami nga kahimutan, tungod kay mismo ikaw man nakiglantugi ngadto sa mga Hudiyo. Kung nahibalo kami Ginoo na ang maong paglantugi is a highest form of teaching na sama nga imong ibuhat. Ibubo, nani ka na mo ang imuhang Espiritu Santo, imo kaming danagan na mahimong hapsay ang among isgutanan tungod kay wala kami tumong ugtuyo Ginoo niini, kundili ang pagpadayag sa kamatuoran para sa isgutanan sa among kaluwasan. Kinitanan ang mugipangay pasalamatan, tinahin ni Kristo, bugtong na itong manuluwas. Amen. Salamat sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. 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 Mag-start ta sa pagbarog sa affirmative side. Asa bro ang tema? Asa ang tema? Sa likod. Okay. Ato sa basahon ang tema ha. Mauning ginaingon na musubay sa tema, dili muli kay sa isyo. Kung unsa ang tema, pamatud-an ko ang tinuod nga pangalan ni Satanas, mao si Lucifer, sumala sa mabasa sa Biblia o sa kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Sign, affirmative. Sign, by negative. Okay. Sige. So, karon ato mag-start ta og 5 minutes sa pagbarog sa affirmative sign. The time start now. Okay, so may gabi sa tanan, no? So ako nga tagandang pagtahod sa atong moderator, Kuya Ramil Sabatin. Umbisa pa man sa akong atbang si Brother Rusby, Catholic Faith Defender. Ako diyan si Gerald Tubay, tagay na Tuhan, sorry kao din, sir. So akong pagbarugan as affirmative, mo nang tema na mo nga matud-an ko nga ang tinuod nga pangalan ni Satanas, mao si Lucifer, sumala sa mabasa sa Biblia o kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. So kay Biblia man, magsugod sa ata sa Biblia. No? So atong basahon sa Isaiah 14:12. Sa atong application sa Bible, kay nagkasabot man may Bro Rusby nga pwede ko na mo gamit. Yung atong gamiton isoon nga application is dili na siya born again. Kundili, Catholic Bible commentary ni siya. Kung pasabot, installed ni gikan sa mga Catholic developer. Now atong tanawon, Isaiah 14:12 nga verse. Yun siya diha. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Now tanawon na to ang komentary. So, kaya ningon si Bro Rusby nga dili ko na mabasa sa Bible, sa kuan, sa komentary ko, no, di ko na mabasa ang unsa ni? Karong ginatawag na ito nga si Lucifer, ang ngalan niya is si Satanas. No? Unsa diya, unsa yung ngalan? So, kinsay nahulog, no? At itong si Lucifer. Yan ingon din sa commentary, O Lucifer, O this star, all this according to the letter is spoken of the king of Babylon. So, di nato na i-deny. Nga nag-isgot siya bahay sa hari sa Babylonia. Period, ningon siya. It may also be applied in a spiritual sense to Lucifer, the prince of devils, who was created a bright angel but fell by pride and rebellion against God. Cross-reference ng verse, Lucas 10:18. So, monong, motong atong kitagaan o pagabarong. Sumala pa sa gingon ni Bro Rusby sa ako sa chat. Ningon siya nga, di ba, sa Isaiah chapter 14, di ba, ang Yahwa, nagrepresenta man sa Babylonian kaniadto nahulog na siya og mao kana pagapuka ni Nabucodonosor. But pasabot
wa may laing nahulog, gitagaan dito term nga nahulog kun sa English pa fallen ang Lucifer yun. Nya sa atong tanaw nun nya unsay mga another name or synonymous name ni Lucifer, no? So atong tanaw sa atong Bible mga Protestante ngong pa ni Bro Rusby kay wala gyud kunoy mabasa, but pasabot categorically wala kunoy mabasa, but pasabot kabalo sa tanan nga wa kunoy mabasa unya kay mabasa na ako. Ningon siya sa ako nga di pa kuno sa gadawat nga 3 minutes consume time. Okay. Si Lucifer mao na si Satanas. No atong basahon sa ato nga Biblia sa New Living Translation, no. Sa atong Bible sa Isaiah 14:12. Ningon diri, no. Sa atong commentary, gibutang diri nga there are several interpretations of the fallen one. Sa Isaiah 14:12-14, in this verse, he is Satan, because in the person there is too powerful to be human king. So mabasa nato nga si Satan ang ipasabot. Nabasa nato ang Protestante nga Biblia sama sa gingon ni Bro Rusby, no? Kinsa atong tanawon kung kinsa di ay nagpangalan ani? Basig mo ingon mo nga baka kun ni. Tanaw nato ang definition sa Lucifer igsoon. Atong tanawon. Okay. 1 minute remaining. Ngayon sa dia, Lucifer, noun. Rhetorical, the morning star, ang definition. Atong tanawon ang full definition. An interpretation of Isaiah 14:12. No? Ngayon sa dia, name given by the church fathers to Satan. So atong tanawon, klaro, igsoon nga ang nagpangalan ni ini, dili church pastor, kundili church father. Kung atong i-search ang church father, naglaray na sila dia. Sila St. Jerome, sila St. Alexandria. So mo nang klaro kayo so atong tanawon igsoon ang pulong nga Satan. Tanawon nato. Satan, the chief of the rebel angels Lucifer and the anthropomorphic personification of evil. So atong nabasa klaro sa atong referensya, kining atong referensya igsoon the New Webster Dictionary of English Language International Edition. So mo na siya ang pinaka gipamatud-an nato diha igsoon. Time. Time. Okay. Preparation sa pikas nga side para sa negative. Okay, reset atong time. Time para sa to ang cross examine nga 5 minutes ngadto sa affirmative. Time start now. Okay, salamat sa atong katbang no. Sa iyang pagpabalog sa 5 ka minuto. Sa atong tema, pamatud-an ko nga ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer sumala sa mabasa sa Biblia o sa kasaysayan sa doktrina sa Simbahang Katoliko. Nagisgyot ang doktrina sa Simbahang Katoliko kay naa nimong burden of proof. Akong pangutana karon, naa ka ba'y mabasa sa doktrina ng Katoliko nga nag-ingon nga si ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer? Tubag. Pamatud ko. Tubag. 1 minute. Nawala tayo mabasa nga doktrina. Okay, wala yung mabasa mga igsoon ko na likas. Sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana. Kaya wala man kayo mabasa sa Biblia o sa doktrina sa Simbahang Katoliko. Ni angkon ka ganun. Ha? Nga wala kayo mabasa sa doktrina sa Simbahang Katoliko. Unya, ang atong tema, pamatud-an nimo sumala sa kasaysayan sa doktrina sa Simbahang Katoliko. Akong pangutana karon, buot pasabot ng imong baruganan ko na pilyo di ay. Kaya wala man kayo mabasa sa doktrina klaro sa Simbahang Katoliko. Klaro magkaya so, nga Church of Fathers ang nagpangalan. Di man ka pwede mo ingon nga daily Church Father, may mag-Church Pastor ang nagpangalan diya. No? Sunod pangutana. Kalagay yung Church Father, pwede ba ka makahatalo kinsa iyang pangalan, Church Father? Okay, St. Jerome. Ha? Mabasa na ako. St. Jerome. Oh. Si St. Jerome nag-ingon ang pangalan ni Satanas mao si Lucifer. Tagay ko ebidensya ni mo diya. Gaante ko ebidensya. 1 minute. Kung mabasa na ako, unsa man. Tagay ko ebidensya ni mo diya. 1 minute. Oh. Tanaw na para sa positive side. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang gipakle, kaling kita kung murag putos sa buwan. Ang mga doktrina mo sa Simbahang Katoliko. Kani ba? Dapat mo ito ba? Kani, katikismo niyo. Naanari ang pagpanulo sa tayong Church Father. Objection is granted. Objection, Mr. Moderator. No? So, wala man ito nagkuhan o doktrina ng atong iyang gingon nga kinsang Church Father, but masabot iyang... Yes! Oh. Mr. Moderator,
akong pangutanan niya, nagtudlo ba ang Church Father? Kaya kung nagtudlo ang Church Father, gibutang na sa mong doktrina. At kung wala tudlo na, di na tinuulang ihatag. Nangayaw man siya ang referensya. Ang yung ihatag ng God, galing kutas na sa buwan. Wala ka, nangayaw kag referensya. Bro, kung pasabot. Uy, ang ngayaw kag referensya. Nagingon ba niya ikang nangayaw kag doktrina sa ni bro? Objection, Mr. Moderator. Okay, ato na i-grant kung ugaling unsa na nga reference ang imong nagigamit. Catholic online ni boss. Oh, Catholic online. Objection, Mr. Moderator. Wala man mi, wala man mi nagsabot Catholic online. Ay, wala. Ay, sabi. Kasimbahan man sa Catholic. Ako man gud. Ako man gud. Moni ato ha. Ako man gud. Ang atong tema gud, pamatud-an mo sumala sa doktrina sa simbahan Catholic. Kung ang doktrina sa simbahan. Tagae ko doktrina dire, kay doktrina namon eh. Ako makabasa ka dire nga si Satanas mao si Lucifer di me. Ah, pasay ko. Oh. Dire ra. Makabasa ka ni. Sige diha. Putos sa buhat na. Sige ka ni. Kani basay. Basay ko makabasa ka dire. Basta ang nagrepo niya, makapasa ka niya. Wala, wala niya. Ah, naman dahil. Oh. Sunod pangutana. Sige. Okay. Objection. Kadal lang ha. Bro, ato siya tagaan o 1 minute sa iya hanggang respond sa inyong pangata. So, ako ngayon ang both side na ibalik ang pangutana nga ito kaniya. Human sa iyong pag-question, patubangon siya o 1 minute. I-review ang question, bro. I-review ang question. Akong pangutana, nga nagtudlo ba ang among doktrina sa simbahang Katoliko kay gikutlo man ang Church Father sa St. Jerome kuno? Nabuot pa sa buot kung gikutlo ni sa Church Father, buot pa sa nakasulat na sa among doktrina. Akong pangutan, mabasa ba dali sa among doktrina? Okay, ang tubag niya, wala. 1 minute nga tubag. Ang tubag na siya bro nga wala. So, next question ako. Okay. Sige, next question. No? Sige. Sumala sa kita sa Isaiah Kapitulo 14, versikulo 10. Unsang paghitabo nga nahulog ka man gikan sa langit o hari sa Bibulunya nga may kahayog ug kabugason. Akong pangutana ni ini. Kinsa ning Bibulunya diri nga gisgutan? Babaeng bigaon o ang pito? Ang pito ka sungay nga maong mananap? Tubag. 1 minute. Abot naman kag babaeng. Yes. Bro. Sige. Tubag ang pangutana. Ang pasabot, iksoon sa akong nabasa, sumala sa akong gibasa, Sinabukodosor, ang king of Babylon. Oh. Ano sa pamadil, kuhan diha? Mr. Moderator, akong pangutana mauli. Yes. No? Diha ba sa Isaiah chapter 14, verse 12, ang nahulog diha nga Babylonia ba? Kinsay gibuot pasabot, katong yawa nga pito ka sungay o babaeng bigaon? Tubag. 1 minute bro, i-specific ang, so, ang tubag sa iya. Sa atong cross-reference, iksoon nga versikulo Lucas 10:18, ang Satanas, no, nakita ni Jesus, supot pasabot mo ka nang yawa. Sunod pangutana, no? Okay. Kay nag-ingon man dali nga ang Babylonia og nakita ko ang maong babae nga dakong syudad na nagmando sa kalibutan, misinggit sila, napuka na ang gamhanang Babylonia. Asa na mabasa? Gipanayag kapitulo 18. Oh, Isaiah 14:12 ang atong ikuwanan. Objection, Mr. Moderator, akong tema, sumala sa Biblia. Huwag may miungod sa usanang kabersikulo. Ang Biblia disgutan niya, nag-refer na sa gipanayag o sa gingon. Muna ako ipangutan, okay. Ha? Misinggit siya, napuka na. Karon ang gamhanang Babylonia, ang babaeng bigaon na misakay diha sa yawa nga may pito ka ulo o pito ka sungay. Akong pangutan na karon. Kinsa ang napukan sumala sa mga gamit kay Saipurten, ang yawa nga may pito ka sungay nga mo si Satanas o babaeng bigaon nga misakay sa yawa? Ang babaeng Babylonia. Kunya na, nabasa na ito sa komentary. So, tanaw na ito. Padayon, 1 minute. Tanawa sa komentary. Oh, King of Babylon, it may also be applied spiritual sense to Lucifer, the prince of devils. Oh, ma-apply, klaro, man kayo mabasa na. Dua ka buong ang i-refer, Ana, Ikson. Sunod pangutana, sunod pangutana. Sunod pangutana. Okay, next question. Og mabasa na ko nga, dili ni nag-refer diya sa gitawag nato nga, pito ka sungay nga maong yawa. Nag-refer niya sa babaeng bigaon, niya misakay diya sa maong yawa. Ang kuno nga, pildi ka rin di ba tiya? Oh, dili. Nga nung mapildi man, nga klaro man, kaduha-duha man eh, bro. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Sige. Ang kunon ba niya kung mabasa na ko? Okay. So, ang kunon naman eh. Tuwag. Categorical. 1 minute. Na ang the question is categorical. You must answer categorically. Tuwag. Dili. Oh, dili. Sige. So, nga naman. Response. So, dili man ako. Dili man na ako ang kunon. Kay sumala sa akong distant nga gibarugan, King of Babylon, it may also be applied to Lucifer, spiritual
o ma-apply sa spiritual sense, Prince of the Devil's Exon. So klaro, nga nabasa na itong anong muambak man ka sa itong stand. Objection, Mr. Moderator. Guba ang akong argumento. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Gigamit na kong isaya yung gigamit. Excuse me. Ang cross-examine is enough. Time na. So karon musunod ta sa pagpabarog sa pagguba sa negative side. Okay. Okay. Imo na po. Another 5 minutes. Bro. Okay, salamat kayo sa... Okay, time start now. Okay, salamat itong alang doon niya, moderator, bro Ramel Sabatin, no? Doon sa 101.1 Kiss FM. O sa itong gatbang, bro Gerald, o sa iyong mga kaubalan, no? So, salamat kayo no, sa iyong gihatang argumento ganin, ha? So, sad to say mga igsoon niya, akong gatbang, napiliyor gayon sa iyong baluganan, no? Tungod kay, muragid siya, itawag na itong kamunggay, nga naharos siyang kaugulang baraganan. So ako siyang i-question niya mong tema mong gold, no? Klaro! Oh, pamatungan ko! Objection! Sige, yan na time. Pa-dayan. Muna nga, sa langit ang mananapaw. Pamatungan ko, iyan na gani, apirmati man, nga ang tinuod niya pangalan ni Satanas mo si Lucifer, sumala sa babasa sa Biblia o kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Kasi among doktrina, wapay may magtulo nga si Lucifer ang tinuod niyang pangalan mao si Satanas. Ipangayuan ako sa ganang mga igsoan, Kuni Kristo. Mabasa ba nila sa among doktrina? Nga si Lucifer, ang tinuod niya pangalan mao si Satanas, ang tubag niya, wa. So di apalang daan mga igsoan ko ni Kristo, napilyo na yung baruganan. No? Wala mga igsoan, nga klaro. Nga wa siya kapabarok niya, gigamit niya puro mga online. Nga ka ng online na mga igsoan. No? Na ikatunga, tinuod, katunga, di. Na mga igsoan ko ni Kristo. Ang among ipamatunan, sumala sa doktrina. Kaya naman yung burden of proof. So dapat makahatag unta siya diha sa doktrina sa simbahang Katoliko na nagtudlo na si Lucifer ang iyang tinuod niya pangalan si Satanas. Pero wa man siya nahatag. O naghatag siya, mga igsoon ko ni Kristo, diya sa Biblia. O niya, sa Biblia nga akong gibasa kinibang napukan. Ha? Napukan nga Bibilonya, gamit mga Isaiah 14 verse 12. O niya, napukan diya, mauman si ang Bibilonya. O kinsa man ang Bibilonya gisigutan, diya sa gipaniyag, atong basahon diya sa balaang kasulatan. O nakita ko, nga ang babaeng bigaon nga mao ang Bibilonya napukan na gayud ang gamhanang Bibilonya. Unya sa bersikulo 7 nangutana ang anghel kana kung anong nahibulong ka man tug-anan ko ikaw sa tinagong kahulugan sa babae ug iyang gikabay-an ang mananap nga may 7 ka ulo ug 7 ka sungay buot pasabot na kining gamhanang Bibilonya ni kabayo diha ni sakay diha sa maong yawa. So buot pasabot dili ni mao si Satanas kun dili ang iyang gisakyan mao si Satanas na mao ang Bibilonya. Mauman na, mga igsoong ko na ni Kristo. Unya, sa may komentary niya, sa gitawag natong sa Biblia, ang 7 ka gitawag natong sungay, nag-isgot siya sa Bibilonya, nga may 7 kahari. Atong basahon, ang 7 kahari, nagsimbilo sa imperador. Kaya ang dragon o ang yawa, gihulagway sa babaeng bigaon, ang lila, kulor sa imperador. No? Kulor sa imperador, mga hari na ini. Kulor sa imperador. Ang pulong lila, Hebrew na. No? Ngabot pasabot sa Latin pa Lucifer nga mabuot pasabot nga nalagdalag kahayag mauna ang gipukan sa Dios sila tungod kay ang gamhanang Bibilonya ni sakay no nagpaulipon ngadto sa yawa ibuot pasabot nga kanang light bearer di mauna si Satanas na kanang doktrina sa Protestante wala gitudlo dia sa balaang kasulatan wa magana gitudlo dia sa doktrina sa simbahang Katoliko. Mabit ang mga igsoong ko ni Kristo, nga huyang guling nga baruganan, no? Ang akong kaatbang, no? Nang gamit pa siya, gitawag na ito, nga, Bibliang Protestante, no? Ang mga problema na inyo, ang malang Biblia, no? O niya, mga igsoong ko ni Kristo, gigamit pa niya, kato gitawag na ito, nga, Bibliang Katoliko ko, no? Huwag maganda imprimator, huwag maganda gitawag na ito, nga, Anhel of Stat, no? Huwag maganda pirma diya sa mga gitawag itong mga kaubuspuhan. Di na pwedeng lawaton ako, mura nagputos sa buwan ng imong gamiton. Dapat kay pala na ni ba naghangig og mga Biblia o. Mao lang gamiton unta pagpabarog, no? Kana bang pabarog no, na mabasa diri sa Bibliang Katoliko. Nagay manual ba? Ipakita mo na makita di ang kamatuoran. Mura bang mingon ra bang 1:44. Ang yawa ra ba amahan sa tanang bakak. Mo na mga igsoon nga pilyor nga ang baruganan sa kong atbang nga si Lucifer ko matuod niya nga pangalan mao si Satanas og mao daw kini ang pagpanudlo sa doktrina sa simbahang Katoliko gipangutanan ako. Knockout na rin mga igala. Diba mo siya nabasa, mismo siyang baba ito nung balik ko ng record, may ingon siya, wala. Ako, di pa lang gampil, di na. Tungkol kaya nang siya, wala.
Mga mga igsuha ko ni Kristo, bisan pag magamit sa Biblia ang Protestante, di makukunin mo dawat, anak. Kaya wa man mi nagsabot mga igsuha nga, Biblia ang Protestante ang magamit. Sumala man sa Biblia. Mga mga igsuha ko na ni Kristo, nga, klaro, ugtataw ang akong gipabarog, doktrina sa simbahang Katoliko, wa magtudlo ni anak. Nga, si Lucifer, ang matuod niyang pangalan, maugayod si Satanas. Mga mga igsuha ko na ni Kristo, matod pa sa 1:8:32, you shall know the truth, and the truth will set you. Time. Okay. Okay. So, mupahulay siya ta siguro ano yung 1 minute para sa inyo ang preparasyon, no? Karon ang musunod, mao ang 5 minutes, cross-examine, gikan sa affirmative side, ngadto sa negative side. Another na usab nga 5 minutes. Nya, sa 5 minutes, dunay tagsa ka minuto na pangutana, tagsa ka minuto usab nga tubag. Okay. So, prepare na bang tanan? Okay na. Okay. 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 Para sa to ang cross-examine, gikan sa affirmative side, ngadto sa negative side. Another 5 minutes, 1 minute per question. Time start now. Okay, sumala sa imong gibasa bro sa Isaiah 14 katong ingon ka Morning Star. Kinsa may nahulog ana? Ang yawa o at dili? Ang nahulog diha mao ang bibilon niya. Sumala sa balaang kasulatan atong basahon. Sige, basahon. Ang gyud nga magkabalo ka. Unsang pagkahitabo ang nahulog ka man gikan sa langit o hari sa bibilon niya? Okay. Kinsa daw ang nahulog sa? Sige, napay 1 minute. Kinsa daw ang nahulog nga hari bibilon niya? Tungod kay nganong gihulog man usabay giyon sa bersikulo 12 himuon ko ang tao nga mas lisod pangitaon kay sa lunsang bulan uyugon ko ang kalingat kalingitan mo tong ang Bibilonya lisakay man sa yawa giuyog sa Dios na hagbong ang yawa. Time. Sunod pangutana, natubag ang pangutana. Okay. Next question. So ningon ka nga dili ang yawa, dawaton ba nimo nga dili ang yawa ang nahulog dia o dili? 1 minute ang tubag. Yes, dili ang dili. Yawa sa 1 minute. Sige. Dili ang yawa tungod kay ang atong nabasa, sumala sa Biblia, ang nahulog diha mao ang Bibilonya. Okay. Atong basahon, ha? Mayon dere. Sa balaang kasulatan, bisan kun makasaka pa sa langit ang Bibilonya, og dito magtukod siya kuta padaan gyapon siya mga tao nga mulumpag kaniya. Og kinsa tong nahulog, sumala diha sa Biblia, mao ang Bibilonya. O kanang interpretation niyo nga si Lucifer na inyo rana sa Protestante. Dili na itudlo sa doktrina sa simbahang Katoliko. Okay. Sunod pa ta na. Sunod ingon ka kay dili man ang yawa. So unsa man ang imong gihingon sa ako nga Isaiah chapter 14? Di ba ang yawa nagrepresenta man sa Babylonia kaniadto nahulog na siya. Oh. Objection, so, objection Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Oh. Ang iyang gigamit among chat na mo. Oh. Wala sa mutima. Dapat na siya ginatawag na words of integrity sa iyang ginangingon. Klaro na iyang editos karon. Lahi na ito marusbi ang akong istorya kaniya. Objection Mr. Moderator. Oh, klaro na. Among debate, wa may magdebate sa among tabo nga chat na mo. Oh. Ang among debate, sumala sa among ipamatud-an karon. No. Naano mo ang burden of proof? Klaro na sa imong gingon. Naabot makasagitawag na itong chat. No. Na sa lewat at mo. Wala din kay klarong baruganan niya. Objection Mr. Moderator. Next question. Okay. Kaya ang pangutanan niya, naabot sa chat, naabot na siya, umaabot. Oh. Okay. So, moderator's time. Unsa ang imuhang reaction? Ngayon bang siya nga, Isaiah chapter 14, di ba ang yawa nagrepresenta man sa Babylonian kanito, nahulog na siya, usubot pasabot, ang yawa mo'y nahulog. Isakto to objection ni Brad Rosby. Ang inyong iskutan is ang karon. Dili ka itong nangagi. Yes. O, dili ka itong nangagi sa inyong chat. Kaya naaman inyong tema karon. Sige. Next question. Sir, pangata na. Okay, so, naingon man ka nga light bearer, pasabot, si Lucifer mao ang light bearer. So, dawaton ba nimo nga si Jesus matawag na Lucifer? Oo, dili. Objection, Mr. Moderator. Wa may magtimag Jesus. Wa'y natimag ka na Father, Holy Spirit. Okay. Alam mo tima, ba't haon ko magbalik, Mr. Moderator? Okay. Ang giingon dali is kinhalang nga musubay sa tema o dili nga muli kay sa isyo. So, ang tema, pamatud-an ko nga tinuod ang pangalan ni Satanas, mao si Lucifer, sumala sa babasa sa Biblia o sa kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. So, diha ta mo focus sa pangutana o pag-cross-examine. Next. Time start. Okay, so sunod nga pangutana, igsuon.
dili ba laing ngalan ni Satanas si Lucifer? O dili? Ang tubag, di ang tubag. Ang pangalan nga, ngalan ni Satanas Lucifer, protestante ka mo, ra? Ay magdamayang katoliko. Kaya wak may mag-ingon. Objection, Mr. Moderator. I have 1 minute to answer. Sige, sige, sige. Ay, sa pag-interrupt sa kong kwan. One minute. Nula sa langit ang mananapaw, ba? Isag sa pausapaw niya, no? Lain, bro, 1 minute. As long as that our doctrine concern nga nag-ingon, nga wala gitun lang sa mong doktrina, nga ang pangalan ni Lucifer si Satanas, nga nung utuuhan man ako, ang interpretation nga si Lucifer maulang sa tas, protestante, dili katoliko, ang tema. Doktrina ng Katoliko. Wabatod ali mo. Wa magaka. Answer time. Subot pasabot. Next question. Billion ka. Next question. Sunod pangutana. Next question. Okay, sunod nga pangutana. So dil dawaton ba nimo nga si Lucifer mao si Satanas sumala sa inyong baruganan? Or dili? Tubag, ikaw pa mismo gani ningon nga di nako mabasa sumala sa inyong doktrina. So, yung mong pangtanong mabasa ba? Gitubag na kangandili, yung mabasa. Tungod kay si Lucifer, wala gitulo sa mong doktrina nga ang iyang pangalan si Satanas. Interpretasyon na sa mga Protestante. Ah, klaro na, iingon na kagandang, wala yung mabasa, dili pagkabalikan ko ng video. Ay, sa, wapok ko na mag-tubag sa pangutana. Mauna nga, pilyon ko niyong baruganan. Mauna ang iyong pangutana nga, si Lucifer ba, mauna tinuod niya pangalan, dili yun. Tungod kay, wala gitulo sa mong simbahan. Next sunod pangutana. So, wala na gitudlo. Nganong giganta man na sa Vatican nga mao na si Lucifer? Kinsa man na siya? Tubag, tubag. Ah, giganta sa Vatican to Lucifer, light bearer. O niya, nakita ko na nakadungog kayo kung anong giingon nga light bearer o Lucifer. Yesu Kristo ang giingon. Ah, wala giingon niya nga gitawag natong si Satanas. Imo tong gagamit nga maong video. Ah, so but, pero dili na, nagpasabot nga si Satanas na. Okay. Mao na sa Asa interrupt lang, no? Relax lang, no? Si Satanas, di na mo si Lucifer, sumala sa mong doktrina. O kayo magagamit niya video, na si, gigamit niya ito na, Lucifer, light bearer. Sabot pa sa si Kristo. Sunod pangunta na. Okay, light bearer man ka, subot pa sabot. Kanang Lucifer di ang gigamit, dili na si Satanas. Pangunta na? Oo. Okay, tumahag. Ang gigamit ni Lucifer na dili na si Satanas, ang pulong Lucifer gani sa Hebrew, sa Hebrew, Hillel, nabot pa sabot, light bearer, sa Latin, Lucifere o Lucifer, light bearer. Si Kristo gigamit mga Yesu Kristo Lucifere, nabot pa sabot, na si Kristo nagdalag kahayag, Juan 8:12. Okay. Si Jesus, mao ang kahayag sa kalibutan. Oh, pero wala. Dili na ito na tema karon nga pamatunan na ako si Lucifer, kaya dili nang ko-affirmative Mr. Moderator. Sunod pagkata na. Time. Next question. Susunod na pangutana. Kaningon man ka nga muna. So, si Lucifer, light bearer, subot pasabot, kanang si Jesus, matawag din na nga Lucifer. Yes! Tumala sa balaang kasulatan. Tungod kay si Kristo, light bearer man, nagdalag kahayag. Pero kanang gipatawag ng Lucifer, mauna si Satanas, interpretation niya ninyo mga Protestante, okay. Dili na interpretasyon sa simbahan o sa gitudlo ni Kristo. Mauna nga, ang imong pagbabarog na si Lucifer, na pamatundaan mo nga mauna si Satanas, pilyo na daan, wa magayon na pamatundaan sa doktrina sa simbahan katoliko, diya na noon time sa gitawag ng mong doktrina. Stop na. Consume na ang time. Okay? Last so, stand. Last stand. So, sa mong pahulay sa tao, 1 minute? Pahulay sa. Pahulay sa okay. Tingitali, 1 minute. Ano okay. Man sa ta? Ijes, pangatag sa budet tubig nak be. Painom na to ni. Ijes. Akijes be, tubig sa nak. Duha ka baso. Oh. Okay pa, kuno sa nato. Okay, reset nato ang time. Okay, reset. Okay, ang next nato nining stand, wala na i-debate mahitabo. Ipabarog, ibuga ang tanan ninyo nga gustong ipasabot. Nimo bro, ibuga pod ang imong gustong ipasabot ngadto kaniya. Wa na i-debate mahitabo o wala na i-cross-examine nga mahitabo. Okay, 1 minute. Ang ato ang pahulay kadali. Time start now. Jay, palihog ko sa tubig. 5 minutes at sa tubig para kuwan. 1 minute ang atong kuwan. Shout out sa tanan. Bro Romel Sabatin kang bro Gerald no. Sa atong iksoan niya born again Christian no. Ah, oh, video mo na, di mo na, live day. Video na. Video na gali.
Okay, te. Salamat sa to. Tubig, no? To. Salamat. Hinatoan na po mo. Tama yun. Wala na putol, si. Wala na putol. 1 minute, consume. Okay, reset na tong time. So, mo istan, pagbalik, ang affirmative, 5 minutes, para sa iyang dugang na pagpabarog sa tema nga iyang gipamatudan. Time start now. Okay, so, atong pabarogan, no? So, ningon siya nga, light bearer ko, no? Si Jesus, pwede ko nung matawag na Lucifer. Now, karon ka lang sa Colombia, iksoon na mga magsisimba kang Lucifer. Ay, kung ingnag, muingong ka nga magsisimba na kang Jesus. Eh, klaro mong git na kayo nga si Satan man ang ilang isimba. Kunya, gilagin na nila nga si Satan is mao si Lucifer. Diyos na sila si Lucifer. Dili na pabor sa amo, nga muingong kag pabor na sa amo, kay protestante na. So, klaro kayo iksoon. Sa atong giisgutan, wala to dibutang sa doktrina sa katekisim, pero nga nung gibuhat man, nga nung gikanta man ang Lucifer, nga muingon ka nga, si Jesus light bearer, no? Siya ang kahayag, wa man siya magdalag kahayag, lahi man ang naingon nga niyan ni siya nga, siya ang kahayag, o lahi man ang naingon nga, nagdala siya kahayag, kaya ng bearer, magdala man, magpasabot na ay action, no? So, atong basahon ng atong Biblia, no? Nga, klaro kayo igsoon nga, sumala sa atong mabasa sa atong main verse sa Isaiah 14:12 nga si Satanas o si Lucifer ang nahulog dili ang Babylonian. Ngayon sa diya, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you cut down to the ground which did weaken the nation, no? Ang komentaryo niya, King of Babylon / Satan. So, klaro kayo, so, ang cross-reference niya, Lucas 10:18. Mabasa nato na sa atong Biblia. Lucas 10:18. Ingon si Jesus, he replied, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Napungutan na, dili ba makadala si Satanas o kahayag? Siyempre, makadala siya. 2 Corinto 11:14. Si Satanas nagtakuban sama sa anghel sa kahayag. Pag maingong kag nagtakuban, but pasabot. Kung magmaskot ko karon og Jollibee, di pwede nga mabili na ako maskot, but pasabot, madala na niya Ikson. So, kung imong tao, so, ang gibarugan niya, kung maingong siya nga, si Jesus pwede matawag na Lucifer, but pasabot, ang taga Colombia diya nga nagsimba ng Satanas, or kanang ginatawag na ito nga Temple of Lucifer, magsisimba ba dahil na sila ni Jesus, di man. Klaro kayo Ikson nga, way kalahian sa Vatican, ang pulong Lucifer niya, way kalahian sa Temple of Lucifer dito sa Latin America, sa Colombia. Kunya, nakita na to, nga ang gibutang dito, no? Satan, true God, Lucifer, but pasabot, light bearer gihapon nila si Satan. Ay, kung kayo namayong kagpareha na si Satan o si Jesus, no? So, klaro kayo, isoon nga atong napamatudan. Now, atong tanaw ng atong Bible sa New Living Translation sa atong cross-reference. Baliw ko ba? Dito ba? Kung unsay gigamit niya nga cross referencing soon 3 minutes consume sa Isaiah so actually dili gyud na ang tema namo pero tungod kay ni film naman ta so mao na ningon diri nga 14:12 there are several interpretations for the fallen one. In this verse, he is Satan. So, klaro, iksoon ang cross-reference niya, Revelation 9:1, o sa akong gibasa ganina, Lucas 10:18, no? Atong mabasa, Revelation 9:1, atong tanawon. Ngayon siya, the fifth angel sounded his trumpet, and I saw a star that had fallen from the sky to the earth. The star was given the key to the shop of the abyss. Subot pasabot, kanang gigamit, wala kuha niya ang fallen igsoon. Niya sa among argumento ni Bro Rosby, so natingalo kung nga nausab ang tema.
nga na doktrina, apil ng doktrina, pero siya mismo ng chat na mamatundaan ko nga si Lucifer mao si Satanas sumala sa mabasa sa Biblia. Kumunong so, ngayon ko nga puslan man nga na namin ni Rezo mo dang pahinaikan na lang nato na no? Kay wala ko'y mabasa nga litra por litra sa katekisim sa Katoliko, pero atong mabasa diya nga na ay ginatawag nga ang garbo, no? Ang mga sinugdan sa pagkahulog sa Satanas, umawang yawa. So, mauna siya nga akong gibabarugan, sumala sa akong gibasa, o sa akong diksyonary, ang nagpangalan, ana, nga si Lucifer, kalaro kayo, si George Father, Sigsoon. No? So, sad to say, wala tayo madala nga manual nga reference. So, okay na ko sa akong gibabarugan. Okay, time. Okay, receipt. Ito ako itong time. Another 5 minutes, last stand, gikan sa negative side. Time start now. Okay, salamat no sa itong kaatbang. No? Grabe yun din, pamugos yun nga si Satanas, maugun ni si Lucifer. No? Kung yung ipanggamit niya ang mga Biblia Protestante, so bias yun na kayo mo, laban yun na ni mo. Pero sa Katoliko, yun kayo nabasa. No? O niya, wapoy, magamit siya mga Katoliko ng Bible, ni Lopstadt, and Primator, wala na din na tuuhan simbahang Katoliko. Ngayon niya pa, sa pas among tema manggod, ang debate magdaog sa tema. Ngayon tema, nga pamatudaan niya sumala sa mabasa sa doktrina sa simbahang Katoliko. Ipangutanan lang ko siya, ito ba siya gwa? No? Bot pa sa bot, bla, palang daan, pildi na ka. No? Parang nisukol mga kalinga tema. Ngayon niya, sa pa, ang Isaiah 14 chapter verse 12, nga nahulog niya, napukan niya, mauman ang Bibilonya. O kinsa ng Bibilonya sumala sa abalaang kasulatan, no? Sa gingon, gihulagway nga ang babaeng giyawaan, ang lila, light bearer, color sa mga emperador, o ang bulawan, timaan sa bahandi, ang pito kahari, simbolo sa emperador. Nga buot pa sa buot, yun yung babaeng bigaon nga Bibilonya, nga napukan, titungod kay nisakay sila dito sa maong dragon nga maong yawa. So lahi itong si Satanas na ilang isakyan nun ka katong napukan. Ha? At to, klaro man na, nabasa na to niya sa balaang kasulatan. Yun niya, simpre ka lang mga Biblia Protestant, Living Translation, Protestante man na. Kabalo mo ko na kay Biblia, malakulasun na, namagay ko yung Biblia na. No? Ang gigamit ana nga mga nakabutang good sa komentary, na ipugos good nga si Lucifer. Pero dili man na, mao, tungod kay kung ato lang taon sa original manuscript, po ay nakabutang diyan nga si Lucifer mao si Satanas. Kay kaning mga Biblia ha, bag-ura may nanggawas. Ngayon niya, Hebrew, Greek, Aramaic, gitranslate into Latin, Latina, Vulgata. Huwagin kayo mabasa nga ito ang si Lucifer maula si Satanas. No? Klaro mo na. Ngayon niya, ang doktrina pag yun na mo, triggered me nga nagpirmahay mga igsuon ko na ni Kristo. Tungod kay, yung ipamugos yun, nga si Satanas yun, sumala ko sa mong doktrina. O yan, sa doktrina, huwag mo kasi nabasa. Alangan, tuuhan na ito siya. Alangan, muuyon ko niya. Kaya huwag siya nabasa, buot pa sa buot, nga nagtumutumo ang siya istorya. Ang mga manang tinuod niya pag-isulti. O niya, ang sabay giingon, diya sa balaang kasulatan. Kini si Satanas, mao ang garbo. No? Garbo mag si Satanas. O niya, iyang gi-inject diya sa taga-Bibilonya. Mao itong nasuko pag-ayo ang Ginoo. 35, ang Ginoo nag-ingon, patyon ko ang katawan sa Bibilonya. Tungod sa ilang pag-garbuso. O sa mga tao na makinadmanon. O sa giingon ini, og puy-an sila sa demonyo og dautang espiritu. Buot pa sa buot, katong Bibilonya nga lapukan, nga buot pa sa Lucifer, gipuy-an sa demonyo og itawag na tong dautang espiritu. Kinsa man to? Ang babaeng bigaon, ha? 3 minutes. Atong basahon ng balaang kasulatan, busa, katong misaka sa langit, itong giingon lang, nahulog ko, no? Di magwila itawag na itong mga igsuon ko na ni Kristo, nga si Satanas ko na. Kaya nahulog di atong ng taon, bisan kon makasaka pa sa langit ang Bibilonya. Kinsa daw? Bisan kon makasaka pa sa langit ang Bibilonya. Og dito magtukod